Maghatag og mas limpyo ug organisado ang himuong rehabilitasyon sa Langihan Public Market human gipahigayon na kagahapon ang groundbreaking ceremony sa proyekto. Alang ni Mayor Lau Fortun, importante ang usa ka disente, limpyo ug hapsay nga public market tungod kay daghang butuanon ang dinhi mamalit sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Makatabang usab kini aron masiguro nga limpyo ug luwas sa mga pagkaong mapalit sa merkado. Si Jonathan Tizon, kapin sa 30 ka tuig na nagbaligya og isda sa Langihan Public Market. Sama sa ubang mga vendor, dugay na usab niyang gihulat ang rehabilitasyon sa merkado. Dugang pa niya nga pinaagi niini makabato na sila og mas limpyo ug mas organisadong merkado. Lakip sa proyekto ang pagpaayo ug pagpalapad sa fish landing facility aron mas daghan ang ma-accommodate nga fish brokers. Magtukod usab og mixed commercial building nga adunay kapasidad nga 200 ka stalls. Mitambong usab sa kalihukan si Councilor Giancarlo Sanchez, chairperson sa Committee on Economic Enterprise, Committee on Trade, Industry and Cooperatives. DTI Caraga Provincial Director Lori Jane Sacote, mga opisyal sa Barangay Holy Redeemer ug mga miyembro sa Fish Vendors Association sa Salvador Calo Public Market. Ako malipayan ko. Nga na, nasugdan. I hope nga makontinue sa hangtod-hangtod. Bisan pagkinsay mayor mo sunod. Gusto nato nga ang ato mga vendors, dili lang kay naa sila vending site or vending areas din sa public market. Kung dili mapaniguro nato nga mas mukita gyud pud sila. No? Kay kung limpyo hapsay ang atong public market, mas daghan man ang ganahan magmerkado. Og mga katong update ning adlaw alang sa ban pa mga updates, i-follow i-like ang official Facebook page, Instagram ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Happy weekend. Daghang salamat ug dalaygon ang Dios.